Genesis 45. Wala na gayod kapugni ni Jose ang iyang kaugalingon sa atubangan sa tanan nga nag-alagad kaniya. Busa miingon siya, bahawa kamong tanan. Wala nay laing tawo nga uban kaniya sa dihang gitug-anan niya ang iyang mga igsuon kung kinsa siya. Mihilak siya kusog ug ang mga Ehiptohano nakaduog niini ug gibalitaan ang hari bahayin niini. Miingon si Jose sa iyang mga igsuon, ako si Jose, buhi pa ba ang akong amahan? Apan nalisang pag-ayo ang iyang mga igsuon ug wala sila makatubag. Unya miingon si Jose kanila, duol kamo kanako, ug miduol sila ug giingnan sila ni Jose. Ako ang inyong igsuon nga gibaligya ninyo nganhi sa Ehipto. Apan ayaw ikaguol o pakasad-a ang inyong kaugalingon tungod sa inyong pagbaligya kanako. Kay ang Dios maoy nagpaanhi kanako una kaninyo aron maluwas ang kinabuhi sa katawhan. Ikaduhang tuig pa lamang kini sa gutom. May 5 pa ka tuig nga dili mahimo ang pagdaro o pag-ani. Gipauna ako sa Dios nganhi aron pagpasiguro nga may mga kaliwat kamo nga mahibilin ug aron maluwas kamo. Busa dili kamo ang nagpadala kanako nganhi kun dili ang Dios. Gihimo niya ako nga daw amahan ni Paraon ug gitugyan kanako ang katungod sa pagdumala sa tibuok nasod ug sa pagmando sa tibuok Ehipto. Karon pagdali kamo pauli ngadto sa akong amahan ug suginli siya nga mao kini ang giingon sa iyang anak nga si Jose. Gihimo ako sa Dios nga gobernador sa tibuok Ehipto. Busa ari diri sa walay langan. Makapuyo ka diri sa yuta sa Gosen aron mahiduol na ikaw kanako. Ingon man ang imong mga anak ug mga apo, lakip ang imong mga karnero, mga kanding, mga baka ug ang tanan nga imuha. Kun ari kapuyo sa Gosen, maatiman ko ikaw. May 5 pa ka tuig nga gutom ug dili ako buot nga magkalisod-lisod ka ug ang imong pamilya ug ang tanan nga imuha. Nakakita kamo tanan ug ikaw usab Benjamin nga ako gayud ang nakigsulti kaninyo. Suginli ang akong amahan, unsa ako kagamhanan dinhi sa Ehipto, ug suginli siya sa tanan nga inyong nakita dinhi. Busa pagdali kamo ug dad-a siya nganhi. Unya gigakos niya ang iyang mga igsuon nga si Benjamin ug mihilak siya. Mihilak usab si Benjamin samtang nagakos kaniya. Unya gitagsa-tagsa niya paghalok ang tanan niyang mga igsuon ug naghilak siya samtang nagakos kanila. Humani adto ang iyang mga igsuon misugod sa pagpakisulti kaniya. Sa dihang nahibaluan didto sa palasyo ni Paraon nga nahiabot ang mga igsuon ni Jose, gikalipay kini ni Paraon ug sa iyang mga opisyal. Giingna ni Paraon si Jose, pakargahi sa imong mga igsuon ang ilang mga asno aron makapauli sila sa Kanaan. Ipakuha nila ang ilang amahan ug ang ilang mga pamilya ug paanhia sila kanako kay ihatag ko kanila ang labing maayong yuta sa Ehipto ug makakaon sila sa labing maayong abot sa yuta. Padad-a usab silag mga sakyanan sa Ehipto aron maoy kargahan sa ilang mga asawa ug mga bata ug ipakuha ang ilang amahan. Dili sila angay nga mawili pagbiya sa ilang kabtangan kay ihatag ko kanila ang labing maayo nga yuta sa Ehipto. Gituman kini sa mga anak ni Jacob. Gihatagan sila ni Jose og mga sakyanan sumala sa sugo ni Paraon og mga pagkaon alang sa ilang panaw. Gihatagan usab niya sila tagsa kabuok bisti nga ikapuli nilag sulob apan si Benjamin gihatagan niya
300 ka salapi ug 5 ka sinina. Gipadad-an niya ang iyang amahan og napulo ka asno nga gikargahan sa labing maayo mga abot sa Ehipto ug laing napulo ka asno nga gikargahan og bugas, pan ug uban pang mga pagkaon alang sa iyang amahan. Inigpaingon niya sa Ehipto. Unya, gipagikan ni Jose ang iyang mga igsuon ug sa paglakaw na nila, giingnan niya sila. Ayaw kamo pag-away, samtang magpanaw kamo. Mibiya sila sa Ehipto ug miabot sa Kanaan ngadto sa ilang amahan nga si Jacob. Ug gisiginlan nila siya nga buhi pa si Jose ug nahimo pagayong gobernador sa Ehipto. Nakugang pag-ayo si Jacob ug wala siya makatuo sa ilang gisulti. Apan sa dihang ilang gisugilon kaniya ang tanan nga gisulti ni Jose ug sa pagkakakita niya sa mga sakyanan nga gipadala ni Jose aron sakyan niya paingon sa Ehipto, nahibalik ang iyang kadasig ug nalipay siya pag-ayo. Unya miingon siya, "Igo na, buhi gyud ay ang akong anak nga si Jose. Kinahanglan nga moadto ako aron makita ko siya sa dili pa ako mamatay."